Hi guys! Karon ang akong lutoon is pork steak. Nagpainit kog mantika. Pagkainit sa mantika, akong i-deep fry ang akong gimarinate na pork. Kasim ang part ini nga pork. Slice-slice lang nako. Then, gimarinate sa lemon, pepper, and salt. Mao na siya ang akong marinate. And mao na siya ang akong deep fry. Dili ang kay siya angon nga luto kaayo. Pagkahuman, mura gihapon akong gibuhat. Ang uban nga sobra sa akong gimarinate. Ako siyang giinit. Pagkahuman gagisa ko og lamas, ahos, og sibuyas, og akong ibutang ang akong gi-deep fry nga pork. Dayon, mubukal na siya, takluban na siya. Taod-taod akong ukbon og mauna na ang iyahang sauce. Agatong sobra sa akong gimarinate, ako pong gibutang. Og ako siyang gibutangan og slice nga ring onion para na siya design. Inana ra ka simple guys. And ako ding itakluban og giukban na sad. Hantod nga ang sauce niya mo gamay og dayon tilawan og mo na kana. Thank you for watching.